Hi guys, pasensya kay mo dili kay ta kahimo og video karon kay na-restrict ko sa Facebook tungod atong akong gi-post gani nga usa ka 16 anyos nga babae kitabangan og logo sa lima kabuk mga minor de edad. So mahibong ko ba nganong ma-restrict man ko unsa may sayop na ko ato nga gikan man to sa legit nga newscasting network, gikan man to sa balita nga ang ako ato kay reaction raman to o kanang akong opinion lang ya wa man koy gi hinganlan, wala sa koy gihimo nga bati nga istorya. Maibong lang jud ko kung nganong ma-restrict ko ni Meta, unsa na lang jud kadako ang akong sayop ato nga wala man gyud taon toy ko anay. So ni abot to siya og mga almost 400,000 views within 3 days nya. Naibong na lang ko pagka ugma na sa buntag ni ditso na lang og restrict ang Facebook nako kay kuno nudity kuno or sexual harassment ang akong gibuhat nga nag kuan naman ko ato reaction naman to akong gibuhat bahin sa balita nya. Ambot lang kung nganong nahimo tong kuan nudity or sexual harassment nga. Opinion raman to nako, reaction naman to nako. Nya dagan kayong ni comment ato, dagang na leksyon bahin sa atong pagkuan ato kanay pag-react. Maglibog ko ngano. So pasensya kay mo kung dili kay ko ka-update kay pertig yung striktuha ni Meta nako. Maibong lang jud ko nga nganong iya kung ikuan restrict for days inana gani nga o kasabot imbis naghatag og reaction para makahatag og leksyon pagtulunan sa mga kabatan-unan, sa mga ginikanan nga likayan ang mga bisyo sama sa pakig-inom, kuyog ang mga lalaki o mag-inom og mga ilimnon nga makahubog kay mauto na itabo sa akong last content nga bahin sa usa ka 16 anyos nga babae nga gitabangan og logos sa lima ka mga minor de edad. So asa may harassment ana nga balita man to nako gikuha, wa sa ko mamalikas, wa sa ko magbinastos. Ang ako rato nga maghatag gyud pagtulunan sa mga batan-o nato nga viewers, followers o maghatag og kanang advice ngadto sa mga batanon ug sa mga ginikanan nga ang ilang mga anak malayo sa kaning mga aksidente sama sa pagpanglugo, sama sa mga krimen related sa inom. So guys, libog jud ko kay sa kadaghan diyang mga vlogger nga magsigi og pamalikas kanang mga Tagalog, mabisaya man, magsigig pamalikas, magsigi og pangaway, magsigi og promote og sugal, magsigi og pakita og mga tagay-tagay diha, mga sugal diha, mga unsa pa na diha nga mga trash talk, mga violente nga mga content na magsumbagay, na mga krimen, na mga dugo, na mga patay, na mga negative kayo nga panghitabo. Dili nila i-restrict. Ako anon nga reaction video para maghatag og pagtulunan dito sa usa ka balita nga ang babae nga 16 anyos itabangan og logo sa lima ka minor de edad. Daghan kay ni comment, daghan kay na intriga, daghan kayong na gool, daghan kay na naglagot sa mga comment section. Gi-restrict man ko sa Facebook Meta nga wala man toy mga binastos nga mga pulong ang akong pagawas kay nagkuha man tatog video sa usa ka balita nga sa news, One News o sa Facebook page niya atong tagaan og reaction ang iyang video. Hay naunsa naman saan naman lang ako paghatag og pagtulunan sa mga kabatan-unan, sa mga ginikanan aron malikayan nga malayo sa disgrasya, malikayan ang mga krimen nga adto mo paingon sa mga kabatan-unan.
So guys, na-restrict na punta. Nya, mao to magsige lagi gihapon og warning si Meta nga basin ni-delete niya atong Facebook page. Hangyo in taon ko i-review pud ninyo tarong ang ato ang video, dili kay ang report na lang sa mga basher ug sa mga tao nga wala ganahi or nasuyaan ko or wala ganahin ako, kay di man jud nato tanang tao makauyon nato no. Sa pila ka libo ka tao makauyon nato, unya na ay dili kauyon nimo at least 5-10 persons magsigi og report sa imong Facebook page account, wala gyud i-restrict dayon kani Meta. Dili sila mag double check, di sila mo review kung unsay nahitabo nganong ila ning report, basta mo automatic na lang gyud siya. So wala tay freedom of expression, mo gyud freedom of the press. Maglibog ko kay naibong na lang ko na wag tang ditso akong content nga katong gitay tulan ako og 16 anyos nga girl gilugos sa 5 ka boys nga minor de edad. So I hope padayon lang gyapon ta. Ako lang gyapon ning gipadayon ng akong paghimo direct vlog bisan og I know ako'y mag-gain ani. Ang uban maingon gani nga ay imo nang gikuan nag-vlogger ka kay para makakwarta. Oy manoy manang wala in town ko magpakaron ingnon nga magpa-vlogger diha para musikat ug makakwarta. Ang ako lang dili ko katog kung ako lang pasagdan ang mga batan-on karon nga magtan-aw ng Facebook watch sa YouTube videos nga wala na lay mga pagtulunan, pulos na lang kanang mga hinambog nga istorya, mga binastos nga istorya, mga inisog nga lihok, mga negative kayo nga influence nga gibuhat sa mga influencer sa social media diri sa Facebook ug sa YouTube. Ay tabangin taon. Paita, isura gidayani nga kana ganing ang community imong tabangan, ang komunidad, ang mga katawhan haron makaton naa sila makuha nga pagtulunan. Kita pa na himog bati sa mga tao nga wala kauyon. Ambot lang naglibog jud aning mga naitabo na ko sa kuan Facebook page nako. Yeah, I hope na lang gyapon mo suporta. I know katong mga followers nga nakaila nako. Kay bawo gid mo unsa ni ka maayo ang ako tong page nga gihimo kay para makahatag ta og mga pagtulunan ngadto sa mga kabatan-unan kung unsa nay mga pangitabo sa palibot, unsa nay mga pangitabo sa komunidad, unsa na ka negatibo ang social media, unsa na ka negatibo ang kining mga platform sa Facebook ug sa YouTube. So sundaw ta nga walay istasyon, magbabalita ta nga walay istasyon, magdadapig ta sa katawhan nga walay organisasyon, walay grupo. Ang atuwa lang nga makahatag lang gyud ta og pagtulunan sa mga kabatan-unan, sa mga netizens, makatabang pud ta sa mga tao nga mga pobre gyud kayo, bisan lang makadalang og 5 ka kilo nga bugas, groceries nga gamay lang para lang gyud makatabang sa atong mga igsuon nga nanginahanglan. I don't know kung anong gi-restrict ko gyud sa nganong tagsiginig subaybay sa kuha si Facebook Meta kinsa ni magsige og pang-report bahin sa ako ang page nga bati negative kuno or something, nagnudity or harassment. Kamo kay bawagin mo. Thank you kayo sa kining mga followers nato ug sa katong mga subscribers nato o kaning mga top fans nato nga magsige og share, magsige og comment, magsige og react sa atong Facebook page o sa atong YouTube channel. So in out
huwag tangon ninyo ang kanang mga kining mga negative sa inyong life kay ato positive gyud nga makakahatag ta og maayo nga influensya ngadto sa atong mga netizens. At least na lang napagyoy mabilin nga sama nato nga mag-promote dili sugal, dili kanang mga unsa pa na diha nga mga bati kayong paingnan sa atong mga video nga gimo. So pasensya kay mo kay ang akong mga videos gipang hold ni Meta sa Facebook. I hope nga makalusot ni nga video karon kay i-review sa din taon Facebook Meta. Dili in taon ta daotan nga vlogger or social media influencer. Wala ko magdawat og mga ads nga pangsugal. Wala ko magkuan og mga ads nga makadaot sa pamilyang Pilipino kay negative kay no bati kay ang kasagaran mga vlogger karon pulos na lang sugal ang ilang gipang promote ang ilang mga ads pulos mga sugal ya magsige og pakita og kwarta sa mga kabatanunan, magsige og flex anang dagang kwarta nga kuno ang vlogger ni daog og dagang king kwarta tungod ang mga sugal nga online, which is dili tinuod giprogram ra na gisabot ra na daan sa mga nagnegosyo sa sugal katong mga ahente sa sugal nga sige atong sulsulon atong ilaron ang mga netizens nga kuno makadaog permi aning sugalana sa ads. Libog jud ko. Hinaot kamong mga vlogger diha pohon og mga vlogger karon og mga influencers karon og pohon kamong mga influencers mga vlogger hinaot unta nga dili mo mag-vlogger og mag-influencer lang para makakwarta og makahatag og ads nga pulos na lang pagsugal ang tumong kay lahi man ta. So barugi mga Bisaya, labi na ni mga Bisaya, barugi nga maligon pa ni ang mga vloggers ug influencers, tabangin ninyo nga maka-promote sa maayo nga mga content. So please share this video, react, comment kung unsay naa sa inyong nuna, tabangita. Thank you kayo. Thank you. Share this video.